sa malang sa lahat sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your name for this another wonderful day, October 14, 2013, Adlaw na Lunes. Father, I ask pardon, apology, forgiveness sa tanamong mga kasalanan, mga pagkulang, mga kalapasan, shortcomings, and lapses of our daily lives. Father, I believe that your love is always greater than our sins. I pray for our President Aquino. As well as Father, I pray also for our Vice President, Binay, Senators, Congressmen, Provincial Officials, Municipal Town Officials, Barangay Officials, Department of Justice. I pray, Father, sa tanang trabahante sa gobyerno o privado. Amahan, bless our church, the Roman Catholic Church. Labi na kang Pope Francis, labi na usab kang Emeritus Pope Benedict XVI, Papa Ambassadors, Church Ministerium, mga kardinalis, arsobispo, mga obispo, bisap na bisap Pedroso, mga kaparian, deacons, kamadrian, signarians, lay evangelizers. Father, I pray for more blessings that you may return the multiple crises of the Father for the people who are working behind of this ministry. Amahan, ilo-iloa ang panalangin sa kanang tao na nagtamliinin mo ministeryo sa kahinan. Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, I rebuke cancel, cast out all our sins, curses, evil spirits, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hatred, anxieties. I rebuke you, get out, and come to the foot of the cross of our Lord Jesus Christ. Father, I pray for Samig Network, Radio Hagda, and even our GD Foundation. Bless our President, Jose Jundinian, Uban Santibok Pamilya. Our flood workers, Father, bless the expansion of our networks. Amahan, panalagiti ang tanan nga nasa hospitals. Special intention, Father, for Chinipi Paginawan, Uban siyang anak. For Maria Dulhao, Vivitri Ruma, Elisa Duitis, Monica Bernasor. I pray, Father, for Alice Pulido, Betsy Baikan, Kusay Madira, Benigno Abside, Epicio Asido, Atone Bila Castine, ay Dolores, sa tanang mga katigulangan, mga masakiton, mga problema, labi na ang naas mga ospitals. Amahan, ikapas ka. Father, langdagi ang kasing-kasing sa matag-usa kamakasabot sa imong pagtulunan samtang na malandong kami matag-adlaw, Amahan. Holy Spirit, come fill this place with your power, wisdom, conversion, and healing. Santa Maria, San Jose, Padre Pio, San Vicente Ferrer, San Tomas de Vesar Agustin, San Felix, San Carlos, San Pedro Calusun, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Camumot, Fulton, San Patrick Piton, La Anthony, Blessed Naguira, Blessed San Polisican, Oban San Vicente Rum, Our Guardian Angel, San Miguel Sigabri, San Rafael, Silti, Barquete Ril, All Saints Venerables, Blessed, please bring our prayers to our Almighty God, Mother Teresa of Calcutta, please help us in our charity activities, in our works of mercy for the poor. As we honor and praise our God today, in Jesus' name, Amen. Ang atong Ebanghelyo, igining adlaw, inutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, by the living Nato of Santedos. Ang milagro nga buot nilang tanawon. Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot kang Isus. Siya sa pagsulti, ipadayon siya. Pagkadautan gayon sa katauhan ni hiling panahuna, nagayog silang ilanan apan walang ihatag kanila gawas ni Agtungit Abukang Tunas.
Ingon na si Junas may usap kailanan alang sa mga tao sa Ninive, ang anak sa tao, usap maoy, himong ilangan alang sa mga tao ni inig panahuna. Sa adlaw's pagukom ang Rayna sa Bakatan, mutunga, pumusudya sa mga tao ni inig panahuna. Kalipana man siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinagmatong mga pagtulon ani Solomon. Kung ipaluwi, kaniandini ang labaw pagkang Solomon. Sa adlaw's pagukong, ang mga tao sa Ninive mutunga, pumusudya ka rin yun. Kaya nabinulsun man sila sa ilang mga sala sa pagabati nila sa wali ni Judas. Kung ipaluwi, kaniandini ang labaw pagkang Judas. This is our gospel for today, October 14, 2013. Another day for our reflection. Ako uban karon si Dong Tonton Kadirinya Punani ang nagkamot sa pagdastar sa atong programa Matagbuntag. I would like to extend my heartfelt gratitude to Bern Condor sa iyang inspiration to change our background na ang hagna ipakita nyo, and it is fulfilled at this very moment. What you can see at the back mauna ang hagna niya atong ibutan ang birin sa barangay Sandit, ang mahal na birin is our legacy. There's no other shrine na atong makita na haum, although na yung mga shrines sa birin sa barangay dahil tagbilaran, pero in terms sa drawing ba, ang haong hagna lang na siya. Then, di ka na sa silay ni Cruz. I was there. At kung niyaging tuwi. Unang, I am very thankful, DJ Bern, and in courtesy of Ricatona Studio for producing us a very nice background at the back of my program. Hopefully, nalipay ang tagahagna ni Ili and all of you viewers. Ano, I believe that someday Hagna will become the city of pilgrims, will become the city of God, and even a place for pilgrimage. Since we have here in Sabaraga, St. Pedro Canuso, coming soon at Iyang Shrine, yeah, we have our ministry, then there is St. Michael Church, Kausas Pinakakalaan. 382 years ang atong simbahan. One of the oldest churches here in Bohol. You know that? Maunang dagang mga makita nato na in the near future ang mga tao mutamak na diri sa lungsod sa hagna. Maunang po mapasalamaton pag-ayo sa mga tao at kanunay nag-ampo alang ni ining maong ministry. Thank you so much. Labi na sa mga tao nga isuporta sa kuha sa akong klase under sa Centrum Biblical Center with Father Aquino Branso Fernandez and sa Oasis of Love founder Dono Minchua. Please pray more because I need more. Nagampatang disito down. By the way, you can interact with me 09-306-81-3820. And also, you can interact also 09-2841-490 or else 09-2666-07-505 sa itong landline 531-8061. We have four open lines for your concerns, testimony, clarifications, mga pangtana, mga kalibog, uban pa rin yung gusto nga atong sawaan. Nining atong programa, all of you are welcome. Mora siya ang atong diagdas sa inyo ang tanan. Lipay ko, magpadangat na mo sa inyong nagaliang mga concerns. Again, ang nakita ninyo ng background sa akong libod, ang lungsod sa hata. In fact, mamay ang danggo sa atong presidente si Boss John Daniel na ang hagna at itubuy sa turismo, atong itubuy ang dungog, atong itubuy ang pang
nagsaong mga butang niya in terms of tourism and religious aspect and even our governance here in our town Hagna. By the way, for the information of everyone, by sanguinity, by affinity, by blood, usa ko ka Hagnaanon. Tungod sa akong dugo, sa akong inahan, akas, lakaran, o ganagas, dugo ng Hagnaanon. Maunang, by heart, mahal na ko kini akong lungsod sa Hagna. As well as ang akong lungsod sa Alicia, where I came from, kung ang akong yuta usab sa akong amahan ang lungsod sa Panglao. Ako na masin, by God's will, I will be in satellite soon sa atong ministeryo. I will bring Hagna as my background. Ako na isaan at ubangan sa mga biren. What is my background here? In our local broadcast, that will be our background. Even I will be in satellite broadcast. Kung itugod sa Ginoo. That's what we are hoping for to happen soon in God's time. Mao nang sa atong mga programa, Hagna akong i-background kay usa kini ka pagpadayag that Hagna is a choosing land where the kingdom of God is there, is being established. That's my conviction. By the way, today, we are celebrating St. Calixtus Pope I, Papa Uno, si St. Calixtus, mauni ang may supat ni Hippolytus, na usaka si Smatic Pope, may kuntal siya, sanglit wala man kauyon si St. Calixtus niya itong 2nd century, nihining dibuhat ni Tertullian of dito sa Roma of Rome and Hippolytus. Oh. Nindot kayo kay kini si St. Calixtus na itong gihandong karumadlawa, fighter ni. Again, schismatic group. Speaking of schismatic group, mauni ang mga grupo nga wala na mutahod sa atong salupapa. Informs muras lang katoliko, pero was lang respeto sa obispo o papa, mauni ang itawag nato sa schismatic. Mauni ang sala sa mga dili katoliko ang wapagtahod sa atong otoridad. Si St. Calixtus One, sa kasantong papa, may supak ni kang Tertullian o Hippolytus sa ilang mga pamaami, sa ilang mga palublo. Muning nindot ni buong kaliinan na si St. Calixtus, fighter against wrong teachings, against sa mga sayok ng mga pagtulunan o labos tanan sa buhat ng dautan. And hopefully, the life of St. Calixtus will become also our example sa atong adaw-adaw na pagpanaw. St. Calixtus, yan po mas Ginoo nga makabaton may kasing-kasing o pagtuo nga sa makalibo sa among pagigbugno batok sa persas kangitin at dain magbadaugon din sa makalibo. Please pray for us in Jesus' name. Amen. O balik ko ninyo sa atong pagkumalandong niining tagna sa atong Ebanghelyo. By the way, our gospel for today is talking about sa mga milagro na buot nilang tanhawon. You know what? Kining milagro ko. Adunay itawag nato og two meanings. Miracles can be done by God, and miracles also can be done by human being. You know that there are two kinds of miracles according sa mga tiyologo. Ang milagro nga gikas Ginoo, you are just believing it. You are just praying for it. You are just hoping for it.
Then, may abot. Mga na yung milagro na gikas Ginoo na itabo. Ngayon sa Mark 11:22-24, pagduna ka mo'y pagtuo, makahimo ka mo, bisa ni inimbukira sa pagbalin. Means, if you have great faith, you can command this mountain. Mountain in biblical passage means trials, mga muto, mga obstacles, mga adversities, mga problema, mga kasakit, mga pagsunay. Mauna ang atong makita nearing mountain. Meaning, if we have faith, everything is possible. Because, according to Luke 1:7, in God, everything is possible. Another miracle is when you will exert efforts to do a certain thing. And it was accomplished. It was fulfilled. It was successful. Na ay nahitabo sa unsay imong gibuhat. Mone gingon sa Galatia City, what you sow is what you reap. Kana din pagtanong ni mo gumay, milagro man na ang pag-ani. Ang unsay imong gibuhat niya nagbunga ug maayo, milagro man na. Mone milagro na dunay human cooperation and intervention. Mone milagro sa tao na dunay say cooperation and intervention. While the other miracle is purely from God. Naglaon ka lang, nagampo ka lang, tamuabot. Mauni ang duha ka milagro. Yun si Bo Sanchez. Ang milagro, nagikas Ginoo. Then, ang milagro nga produkto sa efforts sa gibuhat sa usa ka tawo. Mauni milagro. Now, in our gospel, ato makita, na ang mga tao buot mo tanaw milagro. Kabalo mo kining kinaiyas mga tao sa atong ebanghelyo. Mabay ni ang common behavior and even attitude of many people here on earth. Now we want proofs, we want evidences, we want miracles for us to believe that there is really God existed long time ago di ining kalibutana. Mauni ang makita nato nga kinaiya sa daghang mga tao sa atong katilingban. Gusto ta nga makakita og milagro para mutuo ta. Pero do you remember in John chapter 20:28-29, nasa diya na si Tomas na kahikap sa samad sa atong Ginoo diya pa sa mituo. The attitude of Thomas is the same to the attitude of the people in our gospel for this gospel for today. Si Tomas, mayon siya sa John chapter 20, kung makahikap ko sa samad sa atong Ginoo mutuo ko. That's the statements of Thomas. Mautong pagabot sa ikaduha nilang paragtigong 1 week after Christ appeared to them, then yung giingnan si Thomas, doubtful man kahikap ang ako mga samad. Paghikap ni Thomas sa samad sa atong Ginoo diya pa si mito. Meaning, si Tomas mutuo kung makahikap sa samad. External signs, external proofs that Christ was really resurrected from dead. John 20 verse 1 upward. Mauni ang dagway sa Ebanghelyo karon. Ingon mga tao, bakit aming milagro? Tuumig ikaw, maumisaya. So there is parallelism between Tomas and to the people in our gospel for today. Muli nga ito makita. You know what? The attitude, the behavior of Thomas, and even the people of this gospel, many times, are the same to our attitudes, behaviors, na diin, gusto ta o external signs, gusto ta pruiba o timaan,
nga naa mi Ginoo diining kalibutan. But you know what? Paul answered our doubts, our inquiries, our questions. According to him, diya sa Roma, Kapitulo 1, Versikulo 20, let's try to read for more clarity of what I am presenting to you this morning. Kung sa gingon din sa Roma 1, 20, nagkanayon. Sukat na buhat sa Dios ang kalibutan, tikaw kaayo na nagkita diha sa mga butang, nagibuhat sa Dios ang iyang dili makita ng mga kinaiya, na mao ang iyang gahong gawalay katapusan, o ang iyang pagka-Dios, busa wala na sa ika pangatarungan pa, sa lupa, everything that we can see by our naked eyes, everything is came from God. Gikas Ginoo. Muling yun ni Pablo, Roma 1:20, tanan na atong magkita niining kalibutan na timaanak sa presensya sa Ginoo. What is another miracle na akong gipadayag din nyo when ago? Ang milagro na gikas Ginoo. Meaning, dili mahimo og tao. More usas meaning sa milagro cannot be made by a human being. Then, this earth, ang mga bituon, ang mga kakawiyan, ang tanang makita sa atong nature. In fact, Genesis 1, it says, ang Diyos bigamak ni ining tanan niyang gihalay according niya sa chronological order tungod sa utor na si Moises migamit og anthropomorphism na ang Diyos iyang giisip ng murag tao siyang paggamak sa kalibutan. And that is also allegorical, in other terms. This is one of the hermeneutics na gamitos mga authors in writing, in emphasizing something to the readers. Oh, mawari nga itong magkita. Niining creation. Sa ako pa, basing sa gitawag nato of concept and even meaning of a miracle, milagro, as what the gospel is telling us, na mga tao gusto na mutanaw milagro, ang usas meaning sa milagro, kanang di mahimo og tao, that is a miracle. Right? You get my point? Kanang di mahimo og tao, milagro na. Sinabot na ba? Naturally, that there is someone behind meaning maong itawag na ito o mga butang, mga panitabo, tanan nga atong nakita. Maligo ni Pablo sa Roma 1:20, na tanan nga makita, tananin yung madawat, tananin yung masinati diha sa inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi ka na. Ato maulagway na tanagikas kinu. So pagkiling ato nakita na mga butang sa yuta o kalibutan, pulos ni milagro. Right? Nga naman, no one can make what he can see around us. Mauri ang usa sa meanings kitawag na itong milagro. The second one is pag naa kay gihimo, niya naa ay produkto, naa ay output, naa ay abot, kana milagro na. Pero doon ay human cooperation. Now, niining atong ibangilyo karong adlawa, atong makita, nga bisan pa niining tanan nga makita sa mata sa tao, still, kining mga tawhana buta. And most of all, the presence of Christ in their midst, in front of them, wala nila makita. Meaning, we can conclude that these people in our gospel were what? Blind. Mga buta.
We are blinded by the truth. Gibutaan sa gitawag nato og kamatuoran. Mabitawang mingon si Kristo diha sa Marcos Kapitulo 8 kung sa mayang mingon versikulo 17 ngadto og 18. It's try to read for more clarification. Mingon diri. Naibalong si Jesus sa ilang gipang sultian ko sa gipang tanan niya sila. Nanong naglalis man kamo na wala kamo makadala upan, wala magapon kamo makasabot. Bugok na bed kamo kaayo. May mga mata manta mo apan nanong dilit man kamo makakita. May mga dalungkat manta kamo apan nanong dilit man kamo makadungog. Sado pa sa Mark 8:17-18. Diin na ni Kristo ang iyang mga audience, ang iyang mga ika-istorya na huwag mo kasabot. Lumita ng iyong utok na may matag buta mo, na may dunggad bungol. Why am I talking about these things? Tungod kaya this is in connection sa atong ibanghilyo karamagdawa. Ng mga tao na iyang ika-istorya ni ining atong ibanghilyo karun, mga buta. Kabalo mo, dagang matang sa gitawag natong pagkabuta. It's right to read. John chapter 9, 1. Those who are scanning their Bible, individual of you, then read John 9. Mayroon din, samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tao nga buta, sukad pa sa pagtimukso. Ang iyang mga tinunan ng utana kay diha, magtudlo, kinsa may nakasala na tao man siyang buta, siya ba ang iyang mga ginikanan? Si Jesus nito ba? Ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala siya mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahong sa Dios, ikapaliyag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala ka nako, kamabot ang kagabiun o wala na yung makatrabaho. Samtang niya pa ko sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Niya, si Jesus ng luwa sa yuta, o naghimog lapok, ginamit ang laway, o ginidira niya sa lapok ang mata sa tao, o kini nakakita. Sa lupa, ato makita na dunay gitawag nato o physical blindness. At the same time, Mark 8:17-18, spiritual blindness. Nag-literal nga buta, anong mga di kita, like some of our listeners, lai mga puta binawon, umingon ta some of my viewers nga buta. Listeners na nga sila, they can hear sa atong wali, although they can see. Muna yung mga literal of physical blind. Muna yung sa John chapter 9, 1 upward. On the other side, Mark 8:17-18 na itawag ang spiritual blindness, mga buta, spiritually. Kabalo mo, kining sa ebanghilyo ng mga tao, di ni buta physically. Dagko ni mga mata o di ba, gasigaling mata na mga tawanan. As far as I'm concerned to my reflection, langdag ilang mata ni. Pero, nanong niyon si Kristo, sa Mark 8:17-18, na may mata mga buta mo, mauni ang metabo. Bisan sa kamatuuran na kining tanan nga atong nakita according to Paul, Romans 1:20. Ang tanan butang are proofs and evidences that there is really God created the universe. Pero, matod pa sa St. Jerome Biblical Commentary, sa pahina 145, ako nang gibasa, scholars said na kining di katubang ni Kristo sagol, labi na sa mga pagano na andiri. Pagans, according sa Ephesians 4:17-18, huwag ni mutuog tinuod ng Diyos, kundi pikit na Diyos. Ang itiyes, may mga tao na huwag yung gituan bisag usa ka Diyos. Kabalo mo, mga kapatid,
It's easy. Matupas mga scholars na kining mga pagano tudluan kung matuod ng Diyos. It's easy ang mga itiyes patuod nga na Diyos. Ang pinaka-difficult ang tao nga naibaw og Diyos pero wa mo ila na naay Diyos. You got me? Ang itiyes, dali na patuod nga Diyos tudluan na ikatisayos na mutuod na karubayan. Ang mga pagano tudluan na ang tinuod na Diyos musulod na. Yung mga scholars. Pero ang lisod kining mga tao na nagtuo ng Diyos pero wak mo ila sa Diyos. You got me? Why I am presenting to you this analysis? Look the scripture. Look our gospel for today. Si Kristo na sa katubangan naghimo ng dagang milagro, nagbasa o patay like Lazaro, Janiliman. Janay yang dipakita ang buta. Mark chapter 2, 1 to 7, ang bakul yang dipanakaw. Matthew chapter 9, ang babae yang diayo, na doon ay sakit, na taas kaayo. Dugay na rin katuigan. More or less 12 years in suffering from hemorrhage. John chapter 6, yung dipakaon ng libuang mga tao, sa daghan kaayong mga pan. Mga kaigsuunan, ato makita, ato maulagway, na bisan pa niining tanan, bisan pa niining maong kamatuuran ato makita na diin ang mga tao wala mo ila sa atong Ginoong Jesucristo na diha sa ilang atubangan na unta kining mga milagro, kining healing, kining iyang gibuhat di pa na mahimo ang tao, di ba? As what I've said, ang di mahimo ang tao milagro na. Niya mahimo ba na ulit ang tao, mabanhaw ng patay, magpakitag buta? Hindi na mahimo. Anyway, mahimo na sa doktor, ng upirahan, pero ka lang. By using God's power ba? Oh, di na trabaho ang tao, trabaho na sa Ginoo. Mauna ang atong makita ng kamatuuran, niining atong ebanghelyo, niining takna. Na masayon ang itiyes patuo ng Diyos. Masayon sa usa ka pagano nga patuon sa tinuod ng Diyos. Masayon sa usa ka gitawag nato og mga free thinker patuon nga naay Diyos mao gid tinuod. Still resorting na anay dito ang Diyos unya lisod pailhon sa tinuod ng Diyos meaning kini mga tao nagtuog Diyos lisod na tudluan aron ilang ilhon ang Diyos, mao ni ang atong makita ang struggle ni Kristo ni ining ebanghelyo nano kay naana siya sa tubangan pero wala man sila mo ila kaliya, wa man manumbaling, wa man sila mutuo, wa man sila mo dawat kaliya. Mao ni ang rason nano ni mo si Kristo Mark 17:18 na amoy mata duta. Mauni, si Bangilyo, mga buta. Na physical blindness, na spiritual blindness. What we can see in our gospel, they are, or they were, spiritual blind. Mga buta sila spiritually. Mauni nga itong makita. Nga no, naghihim mo na si Kristo milagro, naghihim mo ng tao, dili. Nagbanaw patay, nag-ayog mga masakiton, galimog mga katingalahan at umakita na tingin huwag din sila mo ilang Kristo. In Luke chapter 9, do you know na si Kristo gasugo sa mga disipulo, giin na niya, panglakaw mo. Unya, ayuhang masakiton, binagruhis sila, banawang mga patay, abugang mga yawa, di ba rin pwede nga magwali sila without this power? Pwede din eh. Pwede. Pero nga naman yung appeal man ni Kristo pabaw ang gahong sa pagbaraw patay, pagliligyawa, pagimong bilagro. Nga no? Kaya di na mahipo o ordinaryo mata. Meaning, ang concept ano sa pag-set up ni Kristo siya mga tinunan, aron itrain sa pagwali sa Luke chapter 9, 1 to 6,
iyang gipabaw na rugahom aron ang mga tao makonvince og ilang mapatuo nga sila dili mga ordinaryo na mga tao kundi dunay nagpaluyo sa ilang ministeryo nga mao ang Diyos through the visible proofs sa gahom sa pag-ayog sakit pagbanag patay pagmilagro pagilagyawa kana mga external bala. But that can't be done by human. Only God can do that. Mga nilalit ni Kristo sa Luke chapter 11, do you remember? Nagingan sa giyawaan. So siya, ang tao, na ordinaryo di kapagawa sa giyawa, ang mga propita. Nakapagawa sa giyawa, ang gahom na di sa gikan. Huwag katubag itong mga parisiyo. Kay di ka matos gino. Because ordinary person cannot perform miracles, cannot cast out demons. No. Di na maibong tao. Mao din gipabawat ni Kristo gahom ang iyang matinun-an aron ang mga tao nga ilang mawalian o may muhan sa mga milagro motuo na kini sila silugo ni og tao nga dili ordinaryo. And that was referred to Christ, tao nga Dios dili ordinaryo. Sa lupa, mao to ilang trademark ang gahom milagro na katong matinun-an sa pagwali, pagsangyaw, di ito ordinaryo sila. Ngayon, ang nagsumpo nila, di man ordinaryo. Ngayon, ang ipadala ni Kristo ang gahong, na pwede mo ito mag walis lang, why gahong? Wali lang, sangyo lang, ang rason na matupas mga scholars, aron ang mga tao, mutuo, na doon ay ginoong nagpalulila, kay di na mahimog tao ang pagbanag patay, pagimog milagro, pagliligyama. You get my point? Sa ito pa, ang mga milagro, ang mga hiling, ang mga panalangin na itabo sa panahon ni Kristo, iya itong gimugna aron sa pagpanutaw na dili siya ordinaryo nga tao. Why? Kay di man ibahimo og ordinaryo nga tao. Only God can perform. Only God can do this. Kanya si Kristo, dual nature man. John 1:1, kamakatubsi. Diyos ka nagpagkatao. Meaning, kung tao hanon na aspito ni atong tanaw ni Kristo, di siya kayo milagro padalangin. Human being can't do that. Di siya kayo muna. Sa lupa ang mga external ng mga milagro gahong na gibuhat ni Kristo, ingon ang mga biblical scholars, timahan na that there is what it could be yan sa pagkatao ni Kristo o mauna ang iyang divinity, ang iyang pagka-Diyos. You got my point? Pero ato makita na despite ni ini mga milagro, mga healing, mga panalangin, mga tragsaong pangitabo na nagpailaunda sa pagka-Diyos ni Kristo, wala gid makita ni ini mga tao sa itong ibanghilyo. Ngano? Kay gipangbutaan man sila sa kamatuoran. Mao ni mga buta spiritually. Was na kita. Although kita sa nai, nabana ang patay, na ay butang nakakita, ay bako na kalakaw, na ay babae ang giyawaan, nagbangko like Magdalena, yung ito, kita sa lang nagimus Kristo ban, pero tinaghana. Right? Pero kung siya ito makita, lisod lang eh, pahilho ng tao, na naibaw, kung yan di lang din mo dawat. Lisod patuhuon ng taong ning tuok ng daan sa unsa iyang gituan. Right? Mao ni ato makita na bisan sa mga external signs na gipakita ni Kristo mga milagro gahong panalangin. Pero, kung sila, kumikita na rin, to o man ka, inabresisto giyawaan sa pag-imog mga milagro. Siya. So what we can describe these people in our gospel, mga kaisunan? They were blind. Mga buta. Kabalo mo, there are many instances of our lives na kita, mga buta. Bisan sakto tagmata. Although, with your respect, namang yung buta physically diya, na nahak na. Ha? Luoy kaayo, kung atong tanawon, di kita physically. Pero, you know what? Na ay buta spiritual na pagkabuta. Umaw na ang pagkabuta sa kasagaran. Mauta na ikanta, wala ka bang napapansin, di ba?
may asin sa iyong kapaligiran. I don't know how to sing. Pero I'm trying my very best to emphasize to you sa gitawag na to spiritual blindness. Nano, mauni ang mentod sa ating ibanghilyo karon. Mga puta! Mauni ang naas ibanghilyo. Gusto sa magtala ang milagro! Ang totoo sila, yung sito. Ha? Milagro? Doon ka na kung gamag milagro, pinakabasar kong di ba daw? Pinakabuta kong di pa kita. Pinakabakula kong di pala tao. Kapila ko naghimog, bang! Kapila ko naghimog, madalas ang utang, unang mangaya pa kong milagro! Pagkaginaan din niyo. Magdamingo ng isa ka writer sa Song of Bernadette. Namatod niya, for those who do not believe, sign is impossible. For those who believe, sign is not necessary. Iyon ang usak ka author, usak ka writer, usak ka espiritu, sa wako to, ang mga sinyales, signos, timaan, di na, ha? Di na dawaton, sa wako to. Morning sign is not possible. Di gina. Walay kwinta. Sawa mo to. Pero, sa mito, ingunin mo ang tao. Sign, signo, sinyalis. Di na na, necessary. Wan na bitinanglan sa tao mito. Therefore, I conclude, base ni ining statement sa usa ka writer, na alam sa mito, ang timaan is not necessary. Sawa ko to ang timaan. Ah, di na posible. Di na madawat. Di na nila ma... Itawag atong matay. In living, niining maong prinsipyo atong magkita. Maudi ay, nakinig mo na tao, nagsigit magpangayo. Mayos na. Jesus, kung ikaw yung tinuod ni Messiah, ang mong ipaabot, agamak pang minagro, eh? Sige na, Jesus Cristo, pwede, hilo mo. Dugar akong gamagamag milagro, dugar ako diligwali. Mamanin ko sa mga pait nga kasatahan ni Cristo, nga naman, mamanin ang mga remaining moments ni Kristo's kalibutan as a human being. Probably, matupas mga biblical scholars, naananis mga last year sa iyang apostolate, sa iyang ministeryo. Last year! Kaya 3 years naman iyang ministeryo. Yung 33, bunyaga sa 30. 33, bilang saan siya, according to words to Hebrews 138. Mga nila itong maulat, huwag makita. Sa lupa, duga na siyang gamag milagrong panalangin, pero yung primo nga tao, you know, dugang nila, parumunto kami. Mga nagingon sa writer na, ang tao nga mo to, bisag kapila tagaan nag-sign, di gina mo to. Oo na siya ang tinood. Pero sa mga tao may to, bisag huwag timaan, mutuo na. Then, unsa may i-appreciate Kristo matang sa pagtuo. John 20:9, yung iinas, Tomas, bulahan itong mito, bisag huwag kita kukunsay timaan. Huwag kita kukunsay yang gituan. Because that's the real essence of faith. Hebrews 11 verse 1. Ang pagtuo, mao ang katinuan sa butang at di ka tuwag kita. Meaning believing sa butang na huwag niyong makita. More faith, the real essence and meaning of faith. Mituo ka sa butang na huwag niyong makita. You got my point? More in tawag niyong faith. Actually, remember Psalm 53 verse 1. Ang tao may pagtuo, buang-buang, ingon si David. Hebrew 11 verse 6, it says, kung gusto kang kay mutans Ginoo, ang usas mga elements, one of the elements, aron ang Ginoo may muot sa tao, faith. Pagtuo. Not only ordinary and little faith, but if possible, great faith. That's why, according to Luke 17:5, mingon ang mga apostles, Ginoo, dugkari ang among pagtuo.
Upusit man po ni si Ebanghilyo karon. Nano, ang yangyos mga taong mga nagtuo ng Diyos pero wak mo ilang Kristo. Sagol man eh. Napoy mga pagkano eh. Napoy mga Indies. Udin si Kristo na in Israel. Mga details. Matupas mga biblical scholars. Lahi mong ila. Dugang ni ang sign para mo tuo eh. Ang mga pustones in Luke 75, dugang ilang pagtuo. Ha? Nakuha ninyo ang opposite. Ang iampos mga pustones, dugangi ang among pagtuo. Pero, sa mga tao sa Ebanghelyo, dugangi mga signs, mutuo mi. Ha? Bali. Niining duha. At sa mas nindo, dugangi ang among pagtuo or dugangi mga signs arong imutuo. Sabaw kung inyong tubag, ningon mo, brother, o Aramis, dugangi nga mong pagtuo. That's the prayer sa mga pustulis. Dugangan ang ilang pagtuo. I'm praying na dugangan ang atong pagtuo. Kaya nung usas mga requirements, one of the elements na may mot ang Diyos diya sa tao, pag makakita siya sa tao na dako ang pagtuo. Pero kining mga tawana, yung mga skalas, fitless. Speaking of fitness, o ipagtuo. Huwag na aman, deliver, recognize. The external signs! Kung sa mga external signs, makita sa mata sa tao, kaling kaliputan na. Right? Then, ang mga milagro, mga panalangin. Maraming mga makita na signs na si Kristo dili ito ordinaryo nga tao, kundi Diyos. In the same way, I will reveal to you today. Bahala mo kung sa inyo kasulti sa kuha. Muhimog ng patutuo ko, wa ko'y may muna. Pero, this is a proclamation of truth that the town of Hagna is not an ordinary town for your information. If you will ask me, why? Look, Binis Barangay, ang drawing sa naggamaana, Cebu, sa unsay muto sa ilihan, na diin na imutan ang berin sa barangay. Right? Sa kadagang parokya sa atong diocese, and even sa probinsya sa Bohol, ngano, nasa Hagnaman, imutan ang San Pedro Calungsod sa Malbog, galantaw sa kadagatan. Samit o samit ka na bigitor kini si Pedro Calungsod. Kay Galawid Mani, Philippines, Natus, Landrunis, ang iyang mission area. Usas pinagkakalaan, nagapit. O karaang simbahan, well, ay, hana. 382 years in existence ang Hagna, ang parokya. O kiplas ni mo na 13, the year of Mary karon 13, maupit ang isang ulog ng pista. Ha? 382, yung mga itukal, 13. Nahumaling atong tarpulin kagapon, 13, berhen sa Fatima, pista. Gigapit na kurong adlaw, gapon ba kayong pista? Because, you know what, itong yaming adlaw, somebody told me, si DJ Byrne, sa brad, at kung usbuni mong background, at ipakita nga na, hindi maayo, no? Kaya naman sa akong intro, sa akong programa, magpakita nga na, inko, kaya, isa, kaya, maunin na itabog ni na imong posible ni. Ang Hagna, mga kapatid, alam nyo ba, no, doon ay original na story, ang Hagna. Nanong nahimugso ang word Hagna, kaya mga tao, magtapok niya dool sa Peace Court, kaya manakukog istak, kaya mga istak, nikas, kalauran, muari diri sagna, may bayon. Di mga tao magtapok, mga nang ginalag, hukna, iben. Kamantay mugso, magtapok, mao nay dagway, yes, daplis, bye-bye, sa una. Mga nang higama ang word, hugna, or hagna, iben. The only kalamay country in the Philippines, bisag-asa ko pa doon, may hagna, uy, kalamay country, ilado kayo ang atong hagna sa kalamay country. And even cookies country sa pinasagna. See?
Nakita ba ninyo that there is something na talagsaon sa hakna? Kalamay! Ang mga tao mo nagsum! Muari diri, mangumpra, mamalit, manglaag, manuloy, alisang na! Asinsa na mo tagalay mga lungsod na, wherever you are, ako sa ang iskutan ni hakna, kanya mo ko diri, gamis yun. Oh. Kaya mo ang pinakabuok barangays ang tibuok hakna, only 33 barangays, edad ni Kristo, 23. Pinakatuwid ang existence ni Kristo sa kalimutan, 33. Pinakabukbaran kayo ang nak, 33. Kaya kung mag-asa ang pinakahabog na mountain sa buhol, hagna, mayana, peak, pinakahabog, na nitawag na ito o muto sa buhok buhol, kamalo mo anak. Unya, one of the oldest trees, one of the oldest trees sa tibuok Pilipinas na as hagna, mayana, centennial tree, Danara tree. You know what? Experts and even divers from other places came here. Let's come to guy in the person of my friend, Captain Rosario. Ah, Captain Rosario, may bunta niya. Ni-supporta na itong outage. Kamalo mo mga kapatid, gidive na sa mga gitawag nato o mga divers ang kantagay, nakakitaps lang mga talagsaon diha ng mga kurals na mihangyo ang taga UP University of the Philippines na mukuha bisa gamay kay ilang istadyan wa mo subot ang kapitan ngano tungod kay naa sa nakita diha na talagsaon ilang sdakat kung maninindot kay ngano dugo ko na sa turista pagabot sa saktong takna. In terms of religious, hagnat niya daganang pari, ako hindi na may giling sa ninyo, pero ako rin ibalik ba? Kanuman, in religious, itong ibang ninyo ba? Mga sahing ba? Kaya daganang pari, hagnat. Di ba? Niya rore? Oh. Kaya daganang maling ba? Usa hagnat. Kaya daganang religious, hagnat. Nagag-religious nations, hagnat. Na'y ministry. Nilipubos yung alagad, ha? Hagnat. Ang atong outreach and feeding program, ato nagsugod, hagna. Mga taga-hagna, believe me, kining tanang talagsaon nga nagkita nato sa atong mga mata. Ang atong nadungog sa atong mga dilunggan, unsay niya sa atong lungsod sa hagna, believe me. This is what I am telling you. Mga signos, mga sinyalis, mga tibaan that God is choosing this town for a certain reason, for a deep reason. And I am very sure na ang rasos Ginoo, nano, na kininghagna, yan gipili. Yung patutuo na police brother himself, then, what you can do for that? Ang ako man ang gituan, magbuong tibo sa gituan ako. Maumay ako na kita. Dili man ang malikod. Oh. Mo'y ang akong point nga I know God has a purpose. God has a reason. Niining iyang gipakita nga may external signs. Niining lungsod sa hagna. Pero pamutana, hagna. Giunsa man ninyo ang atong lungsod. Hagna, championist, daghang drug lords. Pakauaw lang mo. Hagna, championist, daghang mga illegal gilag. Ang hagna championis gitawag atong lima ayong mga buhat which is bad to hear na basis mga survey usas daghang krimin hagna daghang drug lords hagna daghang mga binuang na sagna. Kunya mo pa na inyong ibao sa mga timaan, sa external, ng mga signo, sinyalis, na ipakita sa Ginoo, that our land, hagna, is a chosen land, is a chosen town. It's not ordinary town. Pangitang mong parutyang kinagang nagpari, hagna, do you know that? Hagna, usas pinagalagang pari, parutyang ganina, pero daghan kitang pari.
Unya unsa may implikasyon pagdaghang tagpalit, daghang madre, daghang pag-apo para sa mga tao. See? Meaning, in general term, ang Agna is a blessed town. Therefore, ako, I appeal to you, my dear people of Agna, mahalan ninyo ang atong lungsod sa Agna. Ngano, tungod ni ining mga signs, signo, senyalis na atong nakita, na nagpaila na kining atong lungsod, pinili is Ginoo. Pero, daghan man tagahag na, mura po mga kalagi aning natin bangilyo, bisag na ang mga timaan, na anay mga signs, mga signos, that God is really here, working, is building his kingdom here in our town, Hagda. But there are many people here in Hagda who are blind spiritually. Ayan mo glimod. Nagang hindi bungol, muta spiritually. I'm not saying Hagda ay dipilis Ginoo, apil mong talaga lungsod, ang point na ko ba? Nga na ay mga talagsaong timaan diri sa na nawak mabantayos mga tao. Nano ako ning gisulti, what is the relationship of this truth to our gospel for today? Dako, nano ba, we are talking about signs, mga signos, mga timaan, mga talagsaon, mo ay gustong makita sa mga tao, niya ni Kristo, ulundugan na si Kristo, kaya yung pinagno, lumingong pa mga tao, pagdama pa, alumuntoon mi, Diyos Kristo, hino mo, duga na kong milagro, milagro, duga na kong higong panarang, hindi, gino mo to. Maunay na itabo si Bangilio karong adlawa. Manag ka mong tagahag na pagmata mo. Ablihin ang inyong alimpatakan o kasing-kasing. Na kining atong lungsod sa Hagna, di ni ordinaryo nga dati. As I am always saying to you, this is the city of God. Nanong city of God, I believe, soon, later, ang mga tao, gikan sa kasiklaseng dapit, mga rina, mutamak na nagna, managkutas ng mga Israelites. Believe me. Ubagat ng akong isulti ninyo, maabuting panahon na. That's what I anticipate. That's what I anticipate. Kung itugod sa Ginoo, mga kapatid, bisagunsaon mo kung babagong tao, kung kining ministeryo sa Ginoo ni, bisag pag na human intervention in the near future sa akong pagbangon o balik. In fact, I am now studying in secret scripture with our great professors and mentors. Sa maabot ng panahon, I know na dunay dako na pundok sa mga tao na may magsugod sa lungsod sa Hagna. That's what I anticipate. Ako lang ituan. I'm sure, padong ko anang nakita uban sa panabang sa Ginoo. Pero, aka ko lang point mao na daghang tagaag na hangtod karon nagpabutabungol sa kamatuuran. Ngano, kung sa ilanan, they never come back to God. They never serve to God. And even they never recognize the kingdom of God here in Hagna. Tingali baya mga taga-Hagna muna taaning mga tao sa Ebanghelyo karon. Nadugay ng hatang si Kristo mga timaan, mga ilanan sa iyang presensya. Pero gusto niya po sa timaan na rumutuo. Lisod na rin patuo ng tao. Maning tuo na, murag taong natuog, unya ang patugtuog, isod po kawon. Right? Mauni ang point na po si Bangilyo karun. Nga mga tao, gusto mo tayong milagro, nanay mga milagro, mga signs, yung Kristo, ayan ni pangatan, ayan ni pangimo, niya, gusto pa mo milagro. Likewise, daga mga timaan sa Agna, na di ni ordinaryo. Pero, patabiyodan to our town. Are you protecting the dignity of our town? Are you doing good for the sake of our town? Mahal na ko ang lungsod sa Agna actually. Nano, in the first place, huwag ko magdahong na mabutang kong lungsod sa Agna. Even the management did not imagine and even think or thought
kamabutang adlaw, that there will be a religious ministry to be affiliated in this network. Aron, pagsangyaw sa Ebanghilyo, 24 hours, alang sa kaluwasan sa mga tao, alang sa kalambuan sa kalas sa tao. Right? But I know God's reason for all these things. Mga timaan na ba, diba? But I know there is God behind of what I am doing, of what are the signs and signals ng mga talagsakon nga niya sa itong lungsod sa adna. Mo'y ang point na ko, nanong ako may biskutan pag-ayo, nanong ako may digest, nanong ako may binahinay o himaybay tungod kay gusto na ko nalamdagan ang inyong pangisipan, ha? By the power of the Holy Spirit na tingali ba yan? Murat as mga tao sa Ebanghilyo na nanayong signs, kaya dugay na nagyatag ng signs, mga milagro healing, kay last year ng Kristo siya mga pagwali, dugay sa inyong milagro, kaya may mga yapulay mga tao, tagay, may milagro. Yung hilo mo, dugay na kong ginapag milagro, tagay ko. Inana ba yata? Dugay na nagyatag sa Ginoo ang iyang milagro, panalangin, dugay na siyang nagparamdam sa tuwa, pero buta din ta, sa magkadagdang igayon, labihan buta hata. Si Kristo dugay ang panamdam sa Israel, hapit-hapit na sa inaksan. May mga itong mga tao, bakit ang ligminagro? Diyos ko ni Matawana. Tinatay ba yata sa mga nakaligayon? Dugal ang gino nagparamdam, naghimog mga katilaas nung kinabuhi, naghimog panalangin, nagpakitag talag sa ong mga buhat, sa atong ano, ang tao ang kinabuhi, individual of us, but it is sad to know, mga kapatid. Bakit? Kasi, dami pa rin sa